Ang maayong hanay sa pagsimba. Unang Korinto Kapitulo 14 versikulo 26 hanggang 40. Busa, mga igsuon, maukini ang angay ninyong buhaton kon magtigom kamo, ang uban mag-awit, ang uban magtudlo, ang uban magsugilon sa mensahe sa Diyos, ang uban magsultig pinulungan nga wala niya matun-i, ug ang uban magpasabot sa kahulugan niini. Buhaten ninyo kining tanan alang sa pagpalig-on sa iglesia. Kon adunay musultig pinulungan nga wala niya matun-i, kinahanglan duha o tulo lang ang musulti, apan dili magdungan, ug kinahanglan adunay magpasabot kon unsa ang kahulugan sa ilang gipanulti. Apan kon wala gayoy makapasabot, kinahanglan maghilom sila sa mga panagtigom sa iglesia ug magsulti na lang sa ilang kaugalingon ug sa Dios. Kon aduna kaninyo'y adunay hiya sa pagsugilon sa pulong sa Dios, tuguti ninyo nga musulti ang duha o tulo. Ug ang uban maminaw ug magtimbang-timbang kon husto ba o dili ang ilang gipanulti, kon diha sa mga naminaw adunay gihatagan sa Dios og mensahe, kinahanglan mohilom ang nagsulti aron makasulti usab siya. Sa ingon niini nga pamaagi, tanan kamong tigsugilon sa pulong sa Dios makapuli-puli og sulti, aron ang tanan makakatun ug madasig. Ang tigsugilon sa gipadayag sa Dios kinahanglan magpugong sa iyang kaugalingon. Kay ang Diyos wala naghatag og kasamok kon dili kalinaw, sama sa naandan na sa tanang iglesia sa mga katawhan sa Diyos. Ang mga babayi kinahanglan mohilom sa mga pagtigom ninyo tungod kay wala sila tuguti sa pagsulti. Kinahanglan magpasakop sila sa mga lalaki sumala sa giingon sa kasuguan. Kon ang babayi adunay pangutana, didto na siya sa ilang balay mangutana sa iyang bana, tungod kay makauhulaw nga ang babayi magsulti diha sa panagtigom sa iglesia. Unsa, naghuna-huna ba kamo nga ang pulong sa Dios naggikan kaninyo? O kamo lang ang nakadawat niini? Kon aduna kaninyo'y naghuna-huna nga siya tigsugilon sa pulong sa Dios o gitultulan siya sa espiritu, kinahanglan ilhun niya nga ang akong mga gisulat kaninyo sugo gayod sa Ginoo. Ug kon adunay dili mo tagad niining akong gisulti, ayaw usab siya tagda. Busa mga igsuon ko kang Kristo, paninguha gayod ninyo nga makasugilon sa pulong sa Dios, ug ayaw ninyo pugni ang pagsulti sa mga pinulungan nga wala matun-i. Apan buhaten ninyo ang tanan sa husto ug maayo nga pamaagi.